Mga kabaro, may ngudto mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, no, bago may gikaming sapa naligo og nang laba. Yung mga kabaro, no, kauban ako kung ugangan mga kabaro, no? Kay mamalit mi og nipa niya magbabae do gabas. Paaman ta mamalit og nipa pa. Sa Talomo. Talomo. Babae do gabas. Yaras Toril. Toril. Ugangan ako yung drive mga kabaro, no, kay parang maka pangutan ako nga maka-vlog bugo mga kabaro, no, kay kung ako yung mag-drive mga kabaro, di ko ka-vlog mga kabaro, no, kay di ba pangutan na siya. Kaya lisod bago nito camera. Di mga kabaro. Uy. Pila na kabuk di pa kulang pa. 12 na lang kayo. 12 na lang. Nakapalit ko mga 96 kulang eh, 96 kanipa, no. Nagpahimo mo gud og payag niya kung gangan mga kabaro, no, kanang gitawag nga bahay kubo mga kabaro, no, kanang open lang siya murag og sa Bisaya nga ako mga kabaro waiting shed mga kabaro, no, kanang paray nga ron mga kabaro udto pwede dito mga kabaro magpahulay. Nauna pwede mo pa nga pahimo ana pa. May nalang na yung mga bisita diha mga kay tug naman hangin. Alagi dili mo gusto Toril mga kabaro. Disklati bugnaw mga kabaro, no. Makaingon ang mga bisita ko. Guwapo, balikan nga kuan kay. Bugnaw. Bugnaw. Kunya binahin ang pagkape. Nakalami bitaw diapan, no, kay di na kay ka mag-aircon ba. Ngaron, no. Mas barato bang Talomo pa ang nipa nila? Wa gilain. Ay dili store level, dili taga pagkakit diya. Umbot nangutaan ako. Ingon sa nasa lubugan wala pa. Pero sa highway ra punta pa Ang nipa. sulod sa Talomo. Sulod dito na napit sa dagat. Dagat di banda di. Dami ditong kuan. Nipa. Dito silang kuha nipa. Nahimo ang kuan. Ang ato. Pero ikaw pa dili man nag-retired storage pa, no? Dugay ko diya sa sa Toril. Pero kay kuan kuanan man ko nga dito sa buhangin. Unang-una, ingnan ko ako'y ma-deputy commander. Pagkahuman, wala na ang kuan commander, ako na yung puli. Dugay-dugay po ko pagka-station commander sa Toril. Yeah. Kuan. Ipulihan po ko kuan, hindi mo official. Sargento Romang ko. Yung pagpulihan ko 1920. Ay hindi. Niya asa mga station commander. asa mga balya to pagkuan. Deputy, karga po mo. Naraga po mo. Dito ko na punti karga ko. Sa Buhangin Fire Station. Pero ang Toril pa dili pa ingani sa una pa. Oo. Tanaw ka po nga sa una nga ligatin na mo. Kung responde may grass on fire. Kanang tulay diyo sa lubugan. Oo. Isa lang wala, one way lang. Dili ka kung ano ba. Isa lang ang mga. Awan mo lang kuan sa lubugan sa una? Daghan po mo diya sa una pa, bumbero sa Toril.
sa una ba no? 30. Yun ang Toril. Pero diri karon ang Toril pa daghan na kay kuan diri pa. Stasyon diri no. Nga Dugol sa Toril. So para kung naibawan mo lang yapon. Hmm. Daghan gid na. Tinaw yun sa paron ba? Pero ganito rin sa una pag-amay, pag nanagan rin sa dalan pa no? Wala pa ni mahingani pa no? Yung mga Ang kasada, ilman pa. dagmay pa kay pa no? Oo, karong ispalto no. Espalto na mga kasagaran karon no? Lahi lagit karon og sa una. Pero sa maghisgot tag politika pa. Okay ra siya pa maghisgot tag politika? Si Marcos unsa may kasulti mo tong kanabtan mi kasauna sa panahon sa di ta siguro. Di. Mutan ako kung bakit sa gabas. Ay sa bayid si Gabas. Ug asa na pita? Oo, pumunta. Mga na tayo. Boss, may hapon, asa na pita mo bayid og Gabas diri ah? Ha? Asa na pita mo bayid og Gabas? Bro? Diha? Oh. Ah, sige pa, unahan na to pa. Bro? Ah, sige, sige. Salamat ah. Oh. Bro, may connection? Vulcanizing daw. Ah, kini po. Oh, dire gid. Pag ibili na to. Lang. Dire siya. Iba kung ayaw mo mag-istorya. Boss, may hapon. Kisay nagabayad og Gabas diri ah? Ah, si Pedro. Bro! Sa. Pismas. Oh. Pismas pa. Muna buko kapil. Ayun. Sige. Kapit sa midri mga kabaron, okay, ibili na mo ang Gabas nga ipabayad sa kunggangan mga kabaron, no? Ay, kapitan diri mga kabaron. Ako sa sentro sa Toril mga kabaron, no? Kay yan. Sa karon mga kabaron, among ipadayon tong istorya ng papa no. About sa politika mga kabaron, no. Itong mga ug unsa jud ka maayo ang ikaw pa nag-abot mo yung Marcelo pa no? Oh. Unsa man to pamagi sa ni presidente sa una pa si Marcos pa. Ito si itong amahan yun ni Bongbong. Ang Okay. kadtong mga pobre miingon nga dautan si Marcos tambalos-los Nga naman. kadaghay gikuha ni Marcos ipanghimo ipangkuhan doon ay mga fishing loan Masagana 99 Green Revolution ning ano sa pato mga loan housing loan Housing loan. napay kikiki sa mga baka ipangkuhanan ipalun nabagay na preso wala man Bisa ko kabayad sa utang. oo ilahan na to oh ilahan na to Nga na mga suko man sila pa. Pwede din ihaya sa una rin kung ilahan na wala na ibayad tong ipangutang nila. kayo katong wa mo lon saan tama wa makabulon ang katong hilon wa may na preso ilahan naman to
Mas gwapo gini sa una pa maagi ni Marcos pa no. Yang brato pod pa no. Ang kuan ang mga dato, Mga suko. oo, ipagkuhaan mo Ipangkuhaan og yuta. pagkuha yuta pa no. Ihatag sa mga kabos. Mm. So, Sa to pa mas gusto ni Marcos nga pantay-pantay na tanan. Wala Ah. na pobre, wala kuan pantay. Nga na di ka kanindot ang pamalaon ni Marcos sa una di ba? Oo. Sa to pa katong nanggawas nga mga istorya pa nga kuan dito tinuod to nga tong panahon sa Marcialo man daw pa nga mga pamatyon daw ang mga anak. So nga dili to tinuod. Kubot naman kayo, kay sila na may kuan kayo. Naghimo na masag pangkat na kuan. Mga Nga. MP. Mm. Unya, iagpa nangkuhan sila kinsay kung gusto sundalo sa pikas. Sundalo sa katawan na isweldo. Waman kayo mo kuan, waman kayo mo tuwa na. Karon, di kuan. Ang muna ang kadaghan ng NPA, mingon sila nga sorry. Mingon sila nga. Na ito yung makuan. Mingon sila nga nangitag kuan. Dahil naka-uniforme, busy. Oh. Nya. Nangulata. Mm. Pangutang nag-asang kuan, nangutang na ala, pangukuan. Nanghasi pa kayo. Lagi pangulata, asang kuan, mingon nga pangkat minti. May katugan, alat ko lata. Baka man, mo sulod na po ni NPA po, ng recruit. Nagigulatag mayo, pero ilahara to. Sa to, pandaot lang sa administrasyon sa una ni Oo. Marcos. Pandaot lang. Agay ka. May masulod. Di masulod yung kay para mamanimalos ka, ay armas. Oh, Oh, bahala ko suldo. Kaya manimalos ko. bitaw no. O, daghan na na-recruit. Pastilan. Wala may mukuhan, pero sila rin nangulata. Una na agad, ipatay si Juan, Ninoy. Sila ra po mga kuwan. Ilahari yapon to pa no. Oh. Ato ba mas nindot yun eh, tuwa na to ni Bongbong day. Oo. Sa ginaingon nga kuwan, sabot naman lang, marag sabot na nila Duterte nga. Si Bongbong ang sunod. O nga kuwan, ihatag ang kuwan. Ikuan na nga ng kwarta ba, nasa gawas katong mga i-deposit na mga gulbars. Super 100 na, marahan, bangko, gina-depositohan. Grabe no, sobra 100 no. O interest lang, ikuan din eh, pakuha na ito, dato na ito. Lahat na pa Pilipinas pa no. Baon ng interest, lintang lisod-lisod. Kaya pati mga bata karon pa ang ilahang gusto si Bongbong Marcos man yun. Pag umangko na ko ha, si Rana Sasa Marcos man ginanyang ina-share sa FB. Kabata pa na ha, wala pa nakabalubaya sa kuan. Mutilaw na kung sa gawon, yung pila ka presidente ang ikuan, puro kalisod. Ito no. Way kwarta ang gobyerno. Kurakot talaga sa mga animal. Labi na si FBR Si Ramos. o na yung utak. Kaya pati taga nag property sa gobyerno pag ipamaligya ni Ramos pa no. Oo.
Mang Ramos. Sayang nga sa property sa gobyerno, no? PNB. Hey! Sa gobyerno rin nasa ng PNB, di ba? Oo. Castilian. Pero ka mga panahon na pag mo na gitukod ni Marcos, Yung paano? ibaligyan ng buwan. O nagkuha ba si Marco, si Ramos? Aka ng Bangko Sentral. Hindi ko na. Apil pa na? I-appeal pa. Siguro si Istorya. Grabe. Iwan ni kwartang kon. Atong panggamhanan, atong panudlanan. Pagkuhan ni Duterte. Hingingo ba Duterte, why kwarta? Wala mo reklamo. Bila ka bagyo ang ikuan. Ito, no? Pag panahon ni Tatay Digong ba? Pandemic pa, pila ka bagyo, pero naway kwarta yapon. Paano? Daghan man gyapon gipanghimo nga mga build gyapon sa Tatay Digong. Lahi lagi. Swerte yung buday yun. Diri ni may kami main pa di mo agi diri kung kuan. Labi na buntag. Mas nagtuyok ni diri ah. Nagtuyok ni kung dito ka sa playa mo dito. Ang dalan. Tuyok ni kung way mga kuan dito. Wala kay sakyanan. Pero lang ilagay sakyanan. Kakakiyot. Ay, din na po. Katong padug baybay ang kuan pa? Ang nipa? Ha? Padug nipa, baybay? Oh. Pero sa panahon ni Marcos pa, nag-resolve mo sa una pa wala? Itong mga tapulan, lisod. Lisod. Itong minusuwa ko trabaho. Naama ko pang kuhan. Kita mo ko super body. Wala. Apos pa mong galing kwarta, no? Dagang kwarta. Pero brato kitong panahon na pa no? Ako di man lingon. Mga po. Sa unang panahon, sa gamay pa ko. Barato ang kuhan. Tinapa kay 35 centavos. Pero brato po sweldo. Barato mo sildo. Maapod lagi. Pero diri banda. Ang pamasahe sa una, 10 centavos. Ang minimum. Oh, sa mga kukuhan, kaka ng nadya. Pero gini batuha sa una rin no. Pero lisod kay pangita ang ko. adlaw, Tag 4 pesos naman po. ang adlaw. Ang sa gobyerno. Ang sa kuhan, 1.20. Ang sa private O, kanang maglimpisa ka sa kuhan. 1.20 centavos. Tay no. Ako naabdan ako anang panlipisa o kuan 50 pesos. Uy. Tungkol nga nagkadagan. Ang isa una, ang kuhan. Mga line of 1957. Oh. So sa Tibok Barrio, tulo lang na radyo transistor. That's sa komunal. Number 1 mo ato pa. Usa mo ato sa tulo. Oo, sa mismo. Ano gina lagi di may kaya sa una gid.
Pilay palit na mo to. 250 pesos. 250 pesos? 240. Oh. Yang yun. 240. Nga. Ibaligya. Kaya baligya to ang toro. Pilay baligya. 300 pesos. Kabaw. Gabaw. Ito ko na yan 300 siguro sa una pa eh. Kaya 4 pesos kung adlaw. Karon na 30 mil. 30 mil. Maura gyapon na ipano? Maura gyapon na yung kuhan sa una o karon. Kay so nakita na ko nga na kuhan 30 mil maura gyapon lagi kay ang turo ron naman sa 30 to 40. Mga 40,000 na. 40. Kung kinalaga ko yung ibaligyan, kinalaga ko kwarta, Oo. 30. Karon lagi 30. Kung ang kwarta ng ita, 45. Mami ito tagingon ni kuha ni Panoy. Panoy ba? Kato yung baka. Nani nag 40 niya. Kita gaan sa 19 ba to? Motor sa yung ipatog motor. Motor nga Rossi. Laliman ko. Ang radio transistor, 300 at 200. 250. Sa ato ba karon? Banji kumil. Ano siguro? Grabe no? Wala rin. Transistor, betsi ko, palit ka. Asa- Nanda ko, kaya ng TV. Asa karon ba na dito mapalit na ano eh. Eh, mo ba ni? Pasulod ta. Saan yun ba? Barangay Talomo, ano pa no? Oo. Barangay Talomo. Uy, nalubong sila yung Honda Beat. Oh, wala man kuha. Sikat kay mo ito pa, nga naamoy radyo ato sa una pa, sa inyo ha? Panahon? Kana ma-fairness, daghin mo ato dito pang minaw radyo, pang minaw mature. Ah, sa inyo kayo, amateur man sa una no? Mato dito. Minaw. Magdala sila og kuan, Nandun na sila oh. tuba. Iyaw sa iro, pulutan. Ilang sumusumang. Sinabot sila, daghan mga to. Ba, apino. Pero kanang panahon na di na kayo sa una lagi primero sa mong baryo. Kanang bita pa ba? Kanang bita max good. Oh, may pagsikat niya ang TV ang TV sa mga isa ra ka tao basta tapukan eh. Yan may pagsikat na sa unang PBA pa. So sila Jaworski ba ba? Wala paras na. May pagsikat na nila sa una. Sikat agad eh. Uy. Uy. Panang sa akong what? So, Ha? panang nakay sakinan nga Honda. Panang to Honda. Oo. Naka ni ana wala sa patisikatan na niyo. Kanang may Honda nga Team X. Wala man ang Honda 60, Honda 90. Honda 90. Kisa may nakamotor nyo kuna diya sa inyo nga pa sa komunal. Man ang naay kay motor gani na. Mailhan ka lang ako dapat ang asa kisi tagiyan ng motor. Nga naman. Kamay ra man nang kuan. Tama. Si kuan ana ang nay motor. Sus karon bisag asa ron ay mo. Parang wala kailangan mailhan. Di na mailan oy. Kisi na yung motor. Mailhan na po ka karon una kay sakyanan. O manang ako sa pinan. Labi nang sa baryo, ilhan ka. Diri day ang Mother Ignacia, bahay ni Mother Ignacia day. Sudlo nun pag
gini pa no. Sabi No. mo ni? Ah, gini yun. Nipa for steel. Mga akbaro no. Abot na misa. Namaligyag nipa mga akbaro no. Oops. Ayo. Equip tingnan mo. Bubugan kong pagpili pa. No trespassing. Nipa for sale. Ah? Oh, Sunday church service. Ngayon nakabalo po ka ba nga nipa dari pa? Ah? Ha? Niligot ko, natuwa na. Ngadto sa tuloy, niligot na. Kaya nakabalo mo ka nga diri ang area gyud. Ah, panguan lang muna ko. Pawta-pawta na. Diba lumang ko nga na ay ko din. Mga dalang nilipas o na. Ano ko? Ay oo. Uy, Brad. Niligot ko. Lugang ko prito. Pag nang ako. Ilan ko? Silang di na lang mo isulod. Juan. Ulo. Ulo lagi Bob. Ulo. Dungang ipadog nipa mga kabaro no kay ikuan sa payag mga kabaro. Kay nakulangan. Nakulangan namong payag. Tay. Apulo nang isa kay ngana. Oh. Ah. Ulo siya. Ah, sige, sige. May pagkapili siya na Brad. Oh, diba nga ito? Kamoy nagahimo ni pa diri ah? Kami tao ba? Ay, pero di ragi kan. Oh, Ah. kapalit tao. Mo mag-sleep. Ha? Di man kamo. Hindi ko mao. Tao mo. Nga po ni diri bunbun kay ba? Masa ang luyo ya? Kustal na ang luyo? Ha? Kustal na? May dinino kay dire ragihimo. Daghan man imong stock diya. Pananghali no. Ay, duha gigi pakapi no. Asan ni butang pa, lubot? Na, basig sarado ni. Oh, ay, isa lang, isa lang. Ayos, sugo na gid. Kaya salamat kaya. Kita na.
Sabi dito. Hindi na lang yung isa kabuo. Mga kabaro no, puro nipa ano po ni Dirigid mga kabaro. Mga kabaro, puro nipa di ano. Yan, diri na daw ginahimo ang nipa mga kabaro. Yan. Sa karon. Oh, saan na pa? Pakapin? Yan, dali na ako. Ako tagaan, wala niya dawat na. Buya gini ko ba? Ah, ladrada dia. Oke nih. Ya, bareng. Ah. Abang dia akan baking. Sige. Kaya. Pero na siguro liguanan siguro dia ba? Dito man siguro may pugon, dito may tigkaligo. Kamu? Sige. Gila yun pa. Oops. Kuha na. Naghanap daw ni pa Andre no? Kisa kita giani dari pa? Tama. Negosyo ni pa dari no? Ano ba? Ka na rin pa. May gani pa no nakakuha po kang kasululo na ni ning kusunada po kag sulod ani kay layo naman eh. Ana ni pangutana na to. Oo. Ino mo tricycle dia. Oh, kabalo na ba diri? Oo. Dong. Asa man nagingon diri nga nagbalik ang nipa. Oo. Pero wala gusto kang balog. Oh, balok. Senaryo. Ya. Ada dia. Oh. Ini orgide mau dito makak to ng sulti. Oo. Pangutana. Ya. Nara dia. Kung makasulod ni. Saka yan ang kasulod. Ya kung masulod. Ya. Dako ngayon ni pa naglibot tayo ni di ay. Sa ulita pa ko ba? Nagkuhan mo kay dini na budigan din diha sa kong budigan. Wala pa makuhan, wala pa makaon sa dagat. Oo. So ano pa yung mga ako. Diha di mo makakuhan, kanang magkuhan yung Ni pa. siminto. Oo. Kanya sakay ko kuhan. Sa kanyang truck, itong dump truck, dagan. Oo. Natin baliti din yan. Oo. Kita ang may dagay kuhan. Dagay. Dito sa dagat. Oo. Nagan, Ya. nalagbahag. Ya. Bahag na kuhan, maramag. Kuhan sa baka bito. Kuhan. Oo. Baka. Nagan na, nawala na. Nawala ang nagbahag. Oo, patong na ba? Asa magikan to? Gikas dagat. Grabe no. Dari dia lipot. Mana passport yan? Dito dapita mo ito na ibigay. Ya, napoy kustal dia pa no. Nawala itong kuhan dali. Unsa? Baliti. Sige putol na.
Puto na siguro to pa. Unsa man tuiga pa to? Aulit ako po. Ay wala na. Unsa na man tuiga ron? Ingaw ni kayo diri. Kaysa wala pa kayo nga balay nino. Minus pag nakagaling kuhan ka ng match, kuhan ka ng high school pa mas. Oo. Nang kuhan mo yung squad niya. Pipag patay. Ano naman? Dako kayo ang among gikuhan lote. Oo. Di ka sa dagat. Padoon na sa kuhan na. Baybayo na na. Mga gikan siguro mangga. O diri. Dagat na dito. Matay na may kuha dito. Ang among gikural ana gikuralan po niya na iyan yung tukar balay. Oo. Inan nga power kamo ani diri kami nagaw na kami nabutangan ng kural. Oo. Tingnan sa mga magulang. Yeah. Pagtuo man nga sing kura. Ang iyang gibuhat bagpay sundang listing. Kamu lang ikaw lang baday mo kwan. Ang kami di may magkakaroon kwan. O balay. Mo kay abot ko. Yeah, yeah. Wala yung gibuhan na ako. Wala akong tuka na ako. Ito ano to. Ang tarbo sige nung bayad. Sige, bait. Tila nakaoras yung bayad. Yeah. Jadi yun ang pinihiray. Sabot na may 18 pa akong edad na to. Kaya lima na ba? 18. 18? Pero ka ng 18 pa. Kursunada na kayo na ba? So, Oo. ang 18 anyos? Kursunada yun ay. Yung ko. Naman ko ikuan. Parang white rabbit. Oh, saan mo ito may trapit? Parang ito white rabbit. Tinggan na ribbon ba? Oh. Yan, so pinaanak ko rin ko na tumoy. Oh. Okay, paana to nimo agad tong pinggang kana to. Kaya na may ribbon. Oh. Punong kapo. Kursunada ba nito? Akong gidalhan. Inggo, ako hinahinggo. Ito na ako kinaunsa. Bata pa kong peso. Oh. Yato na ako dito. Lagi. Oh. Sige, bye-bye na na. Tapos, ako na lang na. Sige, bye-bye. Oh. Tindong na dia. O, Yeah. tayada na dia. Sa imong nantiguhan, sa imong kuhan. Oh. Pangpanigmas. Yan, yung saan siya? Tindaw! Sige, bye na. Oh. Talinis na kayo, puti na kayo. Sige lang yung babae. Tindaw! Yan, yung saan siya? Why nun? Nari, ingon tong asawa, ingon tong asawa. Kuha lang dong, doy, sa tuyang yan. Ay, sige ko na. Nay, kon suko sila. Kaya hintindog, hinti ko na ko. Kaya layo kayo, may ganang ko kalayo. May motor, anak. Kaya kayo. Uso bito kay sa una ng kanang tawag nga pana pa no? Igagaw na ko sa lupon nga napanaan siya oy. Ano? Napanaan sa sentro sa lupon. Go na. Pero katong tawahan na pa. Silingan na ninyo to. Naghamin na nga ako sa daw.
sa Agdaw na ito day. Walang match dito. Huwag na. Oo. Ipil. Ay sa Agdaw na ito day. Nagabong mo. Namin sa Juan. Chavez na kuyo. Ay tama pa, ang Chabi sug Agdaw dool naman na pa no? Sa pagkakaroon. Pero sa una palayo pa na pa no? Kaya pa yung mga sakyanan. Oo. Kung sa una pa, binagtasay ka mo di ha? Oo, namin ko. Namin may bike. Ay bike no? Namin ko. Sa tin. Yang ko rin. Huwag daw. Layo po sa una, kaya di pa kayo daghang mga building pa no nga ipagbuhat sa dala no? Kaya hintindog pa to. Oo. Ang mapintig na. Hintindog pa niya yung mukha mo. Grab maksyon og dool. Action mo kwan. Oo. Sabot na mili ko. Oo. Akong mga dala. Bata pa ko ito. Puy anak ko. Testing anak ko puy walang bilangguan. Oo. Ako yung iyaw ka na mapatayan na. Oo. Ato na ko nito. Dala ko pintig. Oo. Kita mga babae. Ako magipadungog. Sila. Ako yung patayan na. Oo. Bata pa. Si mama at tima na lang. Oo. Hindi dali mapreso pa eh. Ha? Hindi dali mapreso. Wala ko gagaw gigagpresuhan. Ana gisa nga ang ilahang kuwang iro dito ba Bible gino. Makabasa daw sila sa Bible ug mga kuan, pero na sila malipay ba. Ana nga kuan. Lipay na guys sila makabasa mga pulong sa Ginoo maka mura ginaw kag mabag-o basta nakaspusuhan. Inanang yun pero baguhan na kung mag-detain mo po mga mahigit 24 oras. Ikaw pa? Oh. Grabe no? Dugay ang buntag oy. Dugay yung mapon. Dugay ang buntag, dugay ang hapon. Dugay mahapon, dugay buntag. Grabe no? Dugay ang buntag oy. Sa buntag. Buntag. Nanay dalaw. Nay dala pagkabuntag. Oh, nanay batul kape. Oo. Manghatag ko ba? Grabe no? Kaso lang mga minor na nakakuhan pa daw sa kuhan na sunawag police station. Oo. Ito Ito? ang ako. Ikan sa Ikan sa? kuhan. Kaso lang Pero ba, bili kog dalan sa kuan pa ba? Sa Surala. Lagpad dalan ba? 6 lanes ba? Mingon jud ko. kuhan naman daan ko dito. Ipa kuhan na daan ba? Ganyan sa balay. Kung na balay, lisod ka na kakuhan. Tama no. Kuhan na daan. Ina lang ipalapdan daan pa pinasuran pa na ko ano. Hindi ko puha tanawon eh, basi nga na ang dalan dagko pa kayo. Ako na daan. Prepare na daan. Panahon pa lang ikuhan. Panahon ni Arroyo. Season. Ni kisa? Mayor season. Ay
Mayor season. Ipadapa na lang. Senior season sa Sorala. Yang anak, unang-una best nga mayor sa buwan. Sasa. Sa Tawag ka. Anang na yung kadagagod. Patungin po yan nila ni Juan. Ibig. sa Banga. Ay sa Lake Cebu. Iksibo. Yaman. Una si Juan. Pamilyang politician gid sila pa niya. Baby season. Kaya bayad sila ang gabas pa. Bait. 40 daw. Ha? 40. Kwenta. Mahal po no? Uy, sa kuha nga 50, 60. Sa Surala? Mahal agad. Ano yung magkakababayad? Tuturan niyo. Mga bagong iksara imro dali raw kay mo asong lupot. China naman na. China lagi. Ang ako, Japan mo na. Manto ra bugnaw kay tiyo ba no? Lugay na kayo. Wala tayong oras dito ba? So, Nagpatukuan. Ayun si Lula pa. Malumos. Uy, dala korta. Dala. Wala pa si Lula. Dala. taro. Dala. Taro. Parang makukuha nila. Sasama ni sa gagabas na eh. Oo. Sa pa ibang palito. Hindi, sa gawan. Pini sa gawan na Dala. malimos. Nagka si Lula. Yeah. Sige sa rin. Ay na. Maligya mo na. Ito isa. Yan, ini malimos. Ini yung masama. Tantagwan. Isang ginagmay at least na. Bulot-bulutan na kakon. Sa nanggikon. Chut. Kasi kada kuwan. Hatag lang kag piso. So 1,000. Ah, 1,000 ang adlaw po. So naman daw. Ito no? Kaya sa palengke sa una, gamay pa ko. Nagpakilim mo sa nang nagana doon. Ay, wheelchair. Yeah. Utang ina di 45. Ah. Grabe no? Kuya, hindi po malimusay dito sa una day. Jeep skillet pa. Ay, jeep. Libre ka. Julius. Ako dito pa.
bring to you. Oh. Ako sa ura. Koy, managbayad ang gabas? Ay. Kaya to? Oh, balik? Asapit! Ano yun? Nagalanganin kayo ko balik. Okay naman dong. Mo gani, nagalanganin po ko ba? Testingan na na tapi, makadulot ka? Pagasgas na yun. Wala kay bako. 40 no? Salamat ha. Lipat ba sila? Ang yata katong gamay? Oo ah. Hi Tepoy. Nakuha di ba ni Mao? Pwede gini Mao ba? Kaila ko sa mong gabas. Asa nga? Eh tama di sir no? Yung kahoy man ito niya. Stanley to mong gabas. Nga sila. Tama di sir no? Kaila mi sa mong gabas. Stanley to mong gabas. Stanley. Stanley na? Stanley. Ang iyang gulitanan ba? Imo ra nang ipatawra pa? Dili Stanley. Ay, pangalan lagi niya Stanley. Na ba? Nga, uy. Stanley gabas. Kami na maligya. Dito na maligya sa lante oh. Hindi. Ano ba lang siyang kauban? Kini? Kininindi ko na kawayan. Sige sa kauban. Kadabas. Na, buhi pa na ron. Oo, gusto na yung okay na ako. Wala siya, biro yapon. Oo, retire na. Bawa po yung luti no, dapat yung produk kuan dalan. Katawa kung kinay ganina po eh. Tabok gid siya mga patagil lagi kay ngon ko nga mura magdako kay ni na mani trip lagatilis oh. May ani ang trip lagatilis. Motor. Sa bata, ang kuyo ko, may batang kamay. May hawa ko ani gatilis. Wadyo ka magtuo pa nga makabalik ka dali po yung story pa no? Sa dugay ng panahon. Ang kanang bilingon. Ang kanang parlan. Oh, Nay kuwan. nay. Masang commander. Oh, Ni Captain Bill Mayko. Kaya sa kuwan parlan. oh. Ako'y nag-drive. Namin niya. Yang ano to? Auto. Payaw sa akong kauban kani. Oh. Kunya, kuwan mag-isra ni ko. Kapit pinili ko. Nga dali, parang. Kuwan ko. Murag birthday mo siguro na. Layo ka na din yun. Ay layuan ka sa parlan sa una pa? Sa nga lang. Par. Oh. Layo na par. Oo. Par lang. Layo na par. Oo. Dili ni may nabo nga. Pupuyo ka king anay kalayo. Layo pa. Oo. Una di man diya sa kuwan.
tao ano. Nya. Pero gagi nagpag-ibig pa. Oh. Nya.